Matag adlaw, dili momino sa duha ka tawo ma-diagnose sa HIV infection sa Central Visayas. Ang HIV infection walay sintomas. Busa, magpa-regular testing kita sa atong HIV testing centers ug social hygiene clinics and practice safe sex. Be informed, get tested, get treated for an AIDS-free world by 2030. For more information, visit DOH Central Visayas Center for Health Development Facebook page. Good evening and welcome to a special virtual interview with the Department of Health Central Visayas for World AIDS Day 2020. Karong adlaw is December 1, the first day of December 2020. Unya naatay gi-observe every December 1 is allotted for World AIDS Day, and for this year mao kini ang usa sa ato ang mga activities nga gibuhat in partnership between the Department of Health Region 7 ug ang Philippine Information Agency aron matuki nato unsa ang kining mga issues and concerns related to AIDS, HIV and AIDS in observance of World AIDS Day 2020. Kini si Rachel Nesha gikan sa PIA Region 7 unya. For our interview karong gabi una, I'd like to introduce first ato ang duha ka resource persons, duha nato ka kanan guests. Ang una is from the Vicente Sotto Memorial Medical Center. He is the clinical pathologist of the Department of Pathology from VSMMC and currently the coordinator for the Rapid HIV Diagnostic Assessment or RIVDA confirmatory testing. So later we'll ask him unsa ning RIVDA nga confirmatory testing. Dr. Chamberlain Agtuca Jr. Maayong gabi, Dr. Cham, and welcome to our virtual interview. Maayong gabi, Ma'am Rachel, ug maayong gabi sa tanan nga naka-timing og paminaw ni ani nga programa. Daghang salamat sa pag-invite nako. Thank you also, Dr. Cham, for joining us. Unya ang ato ang ikaduha nato nga panelist or atong resource person is the Assistant Regional Coordinator of the AIDS Society of the Philippines Global Fund, Ma'am Floribert Rubio or Miss Queenie. Maayong gabi, Miss Queenie, and welcome to our virtual interview. Hello, good evening. Maayong gabi sa tanan na minaw karon or nagtan-aw sa ato ang virtual interview. I hope everybody nagkaon na, no? Kiting panihapon na karon or nakauli na sila ha. Yes, Miss Queenie, especially importante ra ba kayo niya tong topic, medyo heavy, so hopefully ang nagtan-aw nato gikan sa Cebu, Bohol, Negros Oriental ug Siquijor nakapanihapon na gyud unya ready na for our discussion because naagyoy tay padayon gihapon nga mga public health issues even in the middle of the COVID-19 pandemic unya usa kini ang HIV AIDS unya I think for in a year naatay duha ka observances that we are setting nga gi-allot nato gyud for HIV AIDS nya. I think it's sometime in May and then karon ang December na pod for World AIDS Day. So siguro I'd like to interview akong pangutana si Dr. Cham from the Vicente Sotto Memorial Medical Center. Siguro Doc, a little Doc introduction nganong kinahanglan man gyud Doc nga naatay observance nga giset for World AIDS Day unya napad jutong sa Candlelight Memorial so that's twice in a year nga gid nato giset for AIDS awareness. Okay Ma'am Rachel. Ang duha ka pagsaulog sa about HIV ang usa katong every third Sunday sa May mo to ang International AIDS Candlelight Memorial. So basically ang kato siya pag not necessarily pag-celebrate, pero kana bitong pag-bring to mind, pag-remember sa katong mga tao nga nangamatay tungod sa sakit nga HIV. Ang World AIDS Day, lahi po ni siya nga kanang pag-remember or paghinumdum sa kaning kaso sa HIV, kay hangtod karon man gud bisag naa na ang kanang mga tambal nga available, daghan pa man gihapon kaayo mga tawo nga kasakit sa HIV, daghan pa gihapon ang nakahibaw about sa HIV. Ing ana
karon na paghihapon ang mga issues about stigma and discrimination about HIV. Kanya usahay po diya naay connection ang LGBT nga issues no niya. Ang HIV unta nga sakit dugay na unta kani 1980s pa. No, nagsugod niya. At that time grabe kay ang discrimination sa mga tao nga naay HIV. Up to this point pila nakatuig ang labay same ra gihapon ang mga hangyo ang mga kanang tupiko mga reklamo sa mga tao nga naa ani nga sakit no nga unta sila sabto hindi sila kinahanglan nga kaluyan pero basta sabto na siya o respetuon lang sa sama sa pagrespeto nato sa ubang tao. So ang kaning duha ka celebration para ni nga mapahinumdum sa atoa nga bisag nagkaunsa atong kinabuhi karon natay laing pandemic di sa nato angay kalimtan ng HIV kay nanginahanglan sa ni siya og pagtabang kay labi na nga way uas ang pagsaka sa kaso labi na sa ato sa Philippines. Tinuod na Dr. Cham, no, I think the Department of Health agresibo gini sila nga bisag naapay pandemic padayon gid gihapon ang conversations about public health issues nya usag gyud kini no, foremost among those kining AIDS sama sa imong giingon Dr. Cham, and I'll ask you later on regarding the stigma nga supposedly daghan na tang technologies no, daghan ng advancements when it comes to kanang points of view and further learnings, but still naagihapoy certain stigma nga nagpabilin on certain public health issues. Usa na kini ang AIDS nga moay in past conversations or discussions na nakita nato milutaw gyud nga ang stigma plays a big role in prevention of preventing people from having their selves checked. Correct. Oo. So Doc Cham, before we go into that, may mention man ka og cases, mga kaso. So far, Doc Cham, based on records that you have, kamusta man ang cases nato for HIV/AIDS dinhi sa Pilipinas and sa Region 7? So ang sa Tibok Philippines no, as of September 2020 naa na sa mga 80,000 Filipinos ang infected sa HIV. So ang mao gihapon no, ang sexual nga transmission mao paghapon ang pinaka predominante nga pamaagi wherein mapasa ang HIV sa katong gikan sa tawo nga naa niini sa katong uban nga iyang kanang close contact. So sexual intercourse pagid gihapon ang main mode of transmission. For Region 7, Doc Cham, muna siya no, natay mga kanang mga changes sa atong reporting kay ever since basta maghisgot ta og HIV naa maguni dili ka makahisgot og HIV/AIDS diri sa Pilipinas without mentioning Region 7. Okay? Naagi na ang Region 7 sa top 3 or top 4. O bitaw na ang jokes sa uban nga ang kini magkong Cebuano di gini palupig basta nay contest gubot yun na o di ma-appeal sa top 10. So for the past several years when we talk about HIV naagi na sa top 3 or top 4 ang Region 7. Pero karon recently na naog kaayo ta. In fact kani ang Region 7 1% ra ang atong gi-report nga kanang nadugang sa atong cases, which is dako kayo siya nga pangutana kung tinuod ba gyud ni Ma'am Rachel nga 1% ra ba gyud. So naabay problema sa reporting. Sakto siguro atong reporting pero karong mga panahon na gamay ra gyud siguro ang mga tawo nga nagpa-test. Mga anak dito nga mga avenues nga pwede natong i-entertain kay imposible kaayo for a metropolis nga as prosperous and as big as the metropolitan Cebu area nga mo report lang og kanang 1% nga cases. So in fact nalupigan pa ta sa Region 2 nga Cagayan Valley region nga probinsya nga nasa 4%, mga nga Region 11 nga 13%, Region 9, Region 1 2% kita kay nasa 1%. So 1%. Mo makapangutana ta as part of the kanang sa Department of Health o kaning sa mga stakeholders tinuod ba gyud kani nga 1% ra gyud ta or
ingana nga mga issues. Oo. Mayroon ko, Doc Cham, no, nga good news, pero Oo. medyo, may unta, no, if this is really accurate nga picture of what is happening when it comes to cases na to on HIV dili sa Region 7. Pero Dr. Cham, I'd like to tackle first, no, katong imong giingon nga, kani ba, ang reporting na to, is it coming from the LGUs or asa ni gikan ang mga reports that come in, Doc? Actually, ang Department of Health Region Office 7 regularly sila collect og kanang reports sa mga treatment hubs, mga social hygiene clinics o kanang mga primary HIV care clinics. So namatay mga daghan kayo nga ubay-ubay nga gipang-identify no nga mga HIV treatment hubs mo na sila mga hospitals nya, mga social hygiene clinics mo na siya ang atong mga kaning primary HIV care facilities. Ang kana sa mga private laboratories, tanan nga mga laboratories basta ga-testing sila og kanang HIV, gina-require na silang send og kanang reports on a regular basis sa Department of Health. So ang source na to, meaning ani Dr. Cham, no, kaning mga social hygiene clinics, posibly nga because of the lockdowns nga medyo ni sila for a period of time pagsugod gyud no atong pandemic sa sometime February or March. Yeah. Nasa dito Ma'am Rachel no kana bitong fear sa mga tao nga naisakit nga moadtog hospital. Okay, known magud nga nasa mga hospital ang mga kaso sa COVID. So kung moadto sila ito basin niya matakdan sila. Ano niya? Plus katong community lockdowns nga gusto man gyud unta sila mogawas pero dili gid sila kagawas kay gibawal man para sa ilaha nga mga issues. Pero Doc, by this time no, but ang imuhang cases that you shared with us, that is as of September 2020. But I think medyo nag-start naman good no, MGCQ already. So the least restrictive nga quarantine na ang gihatag sa ato dinhi for Region 7. So by this time, Doc, no issue na I think on accessibility. Open na ang mga treatment hubs na to. Only lang ang kanang imong giingon nga mahadlok gihapon ang mga tawo nga moadto. Pero unsa may assurance, Dr. Cham, nga when they go out and they go to these treatment centers, these are all safe areas? Lisod man jud kayo no nga mohatag taog kuan Ma'am Rachel kanang 100% nga assurance nga dili gid sila ma-expose kay bisan pa og atong ingnon nga atong hospital 100% COVID proof gid siya pero gikan sa ilang balay pag travel nila pa doon sa hospital posible silang ma-expose. Okay. Or nakaadto sila sa hospital, nakakuha og tambal or unsang ilang mga services nga gustong i-access, pag-uli sa ilang balay dito pa sila na-expose. So naagyapoy risk lang. Naagyapon ang risk once mugawas sila sa ilang balay. Although ang mga treatment hubs karon ug ang mga primary health care clinics naghimo og mga inisyatibo nga ang ilang mga pananglitan ang kanang mga tambal no like sa Vicente Sotto nga treatment hub ang kaambag clinic nga pwede nga i-send lang sa ilang residents ang tambal via lalamog o via kanang grab delivery nga dili na sila kinahanglan mo gawa sa ilang balay I'm pretty sure sa uban pud nga hubs na po sila gipang develop pud nga mga mechanisms na dili necessarily nga manggawas sa ilang balay. So medyo magka-problema lang gyud ta kung sa testing kay personally kinahanglan gyud sila moadto or katong uban sa ilaha nga naay mga sakit nga kinahanglan sad mo adto gyud nga makita ng doktor. Although naman tay kanang ginaingon nga teleconsultation pero nagay instances nga kinahanglan gyud sila nga required mo adto sa mga treatment hub facilities. Kana ang medyo challenge na part. I totally agree with you, Dr. Cham, no, because I remember nga in the past kaning public awareness campaigns not only by DOH but even atong mga partner organizations aning when it comes to HIV/AIDS awareness nga kanang know your status mo ginang ilahang get yourself checked no but
with the pandemic, usa ka impact sa COVID-19 when it comes to the campaign, no, for awareness on HIV/AIDS or breaking the stigma. Mao kini nga, I think it's not just the stigma but the fear of getting infected. Good Dr. Chama o karon ang naka-prevent sa mga tao nga magpa-test sila. So wala pa tay Doc, wala pa tay bag-ong method nga pwedeng muduol ang testing paingon sa mga balay. So far, it's all within the laboratories pa. Sa laboratory pag yun ta, Ma'am Rachel. You mentioned, Doc, no, about sa imuha kaning the office that you are department that you're associated with right now sa VSMMC, ang kaning sa rapid HIV diagnostic assessment, ang RIVDA confirmatory testing. It's quite a mouthful, Doc, but RIVDA for a shorter term. Unsa ning RIVDA, Dr. Cham? Okay. So sa imong gikaingon, Ma'am Rachel, no, rapid HIV diagnostic assessment. So bago ni siya nga pamaagi nga ang usa ka tawo nga gusto magpa-test og HIV, kung ang iyang initial screening result mag-reactive gani, instead nga ipadapa sa Manila for confirmatory testing, dinhi na sa Vicente Sotto pagahimoon ang kanang confirmatory testing. So mas shorter ang time duration. Sa una man gud, duha ka phase ang testing sa HIV nga kanang sakit. So ang una is screening phase, bisag kinsa nga laboratory nga naa sila license to operate, at the same time naa sila medtech nga HIV proficient, pwede makahimo sa initial nga HIV screening test. Kung mag-reactive ang ilang blood sample, ipadala ang reactive nga blood sample sa Manila for confirmatory testing. So sa tibuok Pilipinas, usara gyud ka facility ang mo confirm sa tanan nga nag-reactive sa screening test. So nabantayan man gud sa treatment program sa HIV nga daghan sa mga pasyente kanang ginaingon nga ma-lost to follow up, mawala na lang. Di na nato matrace kung asa na sila tungod sa pagpaabot atong confirmatory result. Yeah, 1 month dugay-dugay. Mudagan siya og 1 month ang screening result. So sa pasyente nga naa nay HIV, labi na tong taod-taod na nga naa na nga sakit nga medyo ubos na ang ilang resistensya, ang ilang immune system, layo kaayo na ang 1 month para nila. So na uban nila mamatay na lang yun, ang uban mawala din na nato matrace og asa. So gusto sa Department of Health of sa treatment program nga mawala na siya nga avenue nga ang mga pasyente ma-lost to follow up. So kana siya ang supposedly ang atong RIVDA testing is same day testing nga pagka-reactive ang yang screening, i-confirm dayon para before the end of the day ikuli niya siyang balay, pwede na siya nga makabaw na siya siyang status, pwede na siyang startan sa iyang tambal, or pwede na siyang resitaan og mga additional laboratory tests para to prepare him or her para sa iyang antiretroviral treatment program. So mas shorter ang waiting time, mas less ang chance nga mawala sila lost to follow up care. Sabi ko magpinaabot, ma-desperate man na sila, labi nagnaras lagi pamati sa ilang lawas. So ang kanang desperation nila will lead to depression. Samot pagit karon nga pandemic, delikado kaayo. That would be the point nga mag-suicide sila. Sa kanila mga itong mga HIV cases, taas kani sila og kanang suicidal ideations na mga studies ana nga 6 out of 10, 7 out of 10 sa kanang time nga ma-diagnose sila HIV nga will contemplate nga maghimo og suicide sila. So importante sa kay na ang support sa mga kanang ilang counselors o mga organizations, no, para atong gi-mention ni Ma'am Queenie nga ilang group nga maka-provide og support kay dili man ang DOH sa tanang panahon ug ang Vicente Sotto Memorial Medical Center na sa tanang panahon nga mo assist nila sa ingana nga mga problema. I can makarelate ko, Dr. Chang, kay as a patient. Kanang mo ato bag hospital magpa-lab test, mo matter gid ng length of time for the results to come out. Because ay magreklamo nga ni Arita karon no, but mingon nga next week pa lang gani na di pa gani na 1 month, mingon na hala walay mas pas pa ani. Thrilling kayo. Because you don't know that medyo torture, no? It's an emotional, you go through an emotional and mental torture while you're waiting for the results. So you don't know if unsay imong buhaton within that period of time. Unya sa imong gingon, Doc, nga they're starting to feel already the symptoms. So mas mubugat sa ilahang
Oh. Una-una, no? Magbalik-balik. Yeah, napag yung mga kuan, Ma'am Rachel, napag yung mga facilities nga mo yung pagid ng imo ra bang sample kay gipadapa sa Manila for confirmatory. So, musamot ang ginagkakuba-kuba lang kuan nga naagid ay something sa ako kay nganong the longer sila nga mag-wait, mas samot nga murag mag-rigor ang ilang utok ba nganong nadugay man labi nag by twos or by groups na sabay nasla duwas na ka magbarkada, let's say nang isa pagkahapon nakuha na din yung result na nakuha pa lagi. So, ingana. Okay. So, Doc, meaning to say, with the RIVDA nga naa na karon, kano sa nagsugod ni Doc ang that Vicente Sotto put up ang kini nga testing, confirmatory testing? Mga kuan na siya, Ma'am Rachel, mga around second quarter of this year may nagsugod, so hinay-hinay siya og sugod. Ang aim sa Department of Health is eventually tanan nga mga government facilities nga naay laboratory, tanan mga medical centers nga naay laboratory, eventually tanan na capable of RIVDA. Okay? Kung for starting lang, murag pang pilot lang sa ang Vicente Sotto lang sa ang i-observe, other regions na apod, bro. Ang ending yun, ang pinaka main goal yun na eventually everybody is capable na of doing RIVDA para mas shorter pa gid ang waiting time nila kay para na karon sa Cebu nga from City Health Department or sa Social Hygiene Clinic na mag-reactive, ila pa mag-send sa Sotto for RIVDA. So napud siya short nga waiting time. Whereas kung ang City Health Department or ang Social Hygiene Clinic capable na siya, so ang pasyente dili na mapasapasa. Okay, ang kana sa bitang pasyente nga ipasapasa siya, isa sa reason nga di sila mo padayon. Discourages them from proceeding with the test. Kaya labi na og naka-establish na sila rapport sa kaning treatment hub, na nisalig na sila sa staff diri niya. Kanang sir, kinahanglan ka na mo i-refer sa line facility na ano mo, mga amigo na sad ko dito, kinsa na sad kay akong masaligan dito. So another kuan. Tinood, no? Going through the again ba, o niya, it takes a lot ba for them to already be comfortable going to certain treatment hub. Knowing no katong mga gi-share sa amoa before by people living with HIV nga, it's a very brave thing. It takes a lot of guts for them to just even go there and have themselves tested. So, Doc, meaning to say, with RIVDA now at Sotto, unsa naman ang waiting period for the results to come out? Depende sa number of tests nga ma-perform, but within 2 to 3 days, na siya result. Okay, 2 to 3 days. So that's a big improvement already from the last year na to. Kay this year man nagsugod. Since you started, Doc, with the RIVDA, no, diha sa Sotto, kamusta man ang volume that you are receiving? Increasing ba? Or pila man ang average that we can process in a day? Actually, ang total nga na-test namo na sa 400 plus. Na kuan man gud siya, nahitabo man gud ni Ma'am Rachel is na magoy kanabitang part sa mga samples nga more siya backlog. Kay katong during sa height sa pandemic, ang katong mga other hospitals, other nga kanang mga social hygiene clinics, nagsige paghapon sila testing. Pero wala pa ni nag-start ang RIVDA ha. Sige pa sila og testing, dili man ko nila ma-send sa Manila for confirmatory testing. Okay, kadumdum ka before ang katong mga kanang shipment, courier service, essential goods ra ilang dawaton. So ang mga samples for HIV confirmatory testing dili man siya part sa essential goods. So nangatambak ko siya. So pag start namo og RIVDA, kato ang among gipang prioritize kita taud naman to sila nga mga pasyente nagpaabot sa ilang resulta. Okay. Ingana so 400 plus, Doc, total tested ninyo since September. Pero in a day, pila ang average that the laboratory there at Sotto can process? Magdisod ko og hatag og kuan no. Kay ang isa ka test would just be about modagan siya og 30 to 45 minutes. Okay. So pero pwede na siya nga by batch sa medical technologists on duty. So usahay maka 40, 50 or 60 tests a day. Ang capacity nato sa laboratory diha. Ang kuan man sad good, ang RIVDA is tulo siya ka test kits nga imong i-test one after the other. So dili tanan test mo lungtad og 30 to 45 minutes. Kay nay usahay nga
kung ang first test niya na reactive na siya, pwede naman siya nga mo-end na dayon ka diha, i-release na din mo ang result as negative siya, non-reactive siya. Okay. Kung ang iyang first test reactive, mo proceed ka sa test 2. Kung non-reactive siya dito, mo stop na pud ka. Tulo siya ka test ang ang pinaka-diagnostic gid nga confirmatory result kung ang 3 nga test gi-perform sa imo, tanan sila nag-reactive. Pareha. Okay. So kana siya mo gito moabot gid siya 30 to 45 minutes. Mo na pinaka-max, pinakadugay na ng 30 to 45 minutes. But that's good news. Medyo dili pa kaayo good news, Doc, na ni os-os, no, ang cases because challenge ang reporting. Medyo, I think health authorities, health officials have earlier in previous interviews also with PIA, nag-express man gito sila nga murag ang reporting, no, of cases in whether sa lain nga sakit karon nga year, medyo ma-put into gid siya, no, question pa because of the pandemic, no, nga naagyoy impact ang COVID-19. So even though ni us-usta, but there's a challenge pa nga nakita nimo, Dr. Cham, nga it could be ang reporting nato has slowed down due to the pandemic. But it's good news nga naa na tay RIVDA nga makapaspas na taghatag aning confirmatory testing. So Doc, need to say, pag abri ninyo, wala man gyud mo ni I mean, you although pag start nato og operations, you're open all throughout sa inyong working hours. Is this like Mondays to Fridays or naamoy shifts ani, Doc? Ang sa RIVDA testing, Ma'am Rachel, kay kuan man gud siya, specialized na testing. So naaray pipila ka medtech sa laboratory namo nga naay special certificate nga pwedeng mo conduct ani. So mao po ni siya ang isa ka rason nga ang among kanang turnaround time sa result, mga 2 to 3 days pa ay ma-release ang result. Okay? Yeah, because of the workforce na to. Workforce nga. Ang karon man gud murag ang daghan sa among staff sa laboratory ni augment sa COVID nga response. Kay ang Vicente Sotto man sad ang isa sa mga nag-perform og PCR testing. Yes. No? So dito ang bulk sa kuan sa mga medtechs. Hopefully kung ma-improve na atong situation, mabalik na sa katong mga regular posts ang mga medtechs, siguro mas shorter pa gid sa 2 to 3 days. So probably in the future basig mga same day releasing na gid ni sa kanang RIVDA result. Dr. Cham, before I go to Miss Queenie, no, I'll ask you muna kung are you also receiving, Doc, kaning mga tests or samples from other provinces? Kay Region 7 man ang ato ang area, no? Kamo man ang pilot for the region. Usually, ang other regions, they have to go through the Department of Health. Mananghid lang sila sa Department of Health. We will accommodate them. So, I think in the katong past few weeks naka-accommodate ni og mga samples from Region A. Region A? Okay, oo. So, pero diri sa provinces na to, Doc, kamo gihapon like ang sa province, yes. Ang from Bohol, ang Negros included, diri na sila mag-send og samples sa and Siquijor. So, diri na sila sa katong 400 plus na to nga na-tested, Doc, this is region-wide na, no? Region-wide na siya, Ma'am Rachel. Okay. Pero pinakadaghan ani majority coming from Cebu province. Sa Cebu province gihapon ang majority of cases. So, thank you, Dr. Cham, no? But we'll go back to you later when naatay questions for you, no, after ni Miss Queenie. Nakuha na to for our viewers. Si Dr. Cham nakakahatag na to of cases unya mao kito nga nimubo ang Central Visayas and Region 7 surprisingly after pila ka years, no, nga sama sa gingon ni Dr. Cham, always kanang top notcher nata sa top 5, no, nga list of highest number of cases on HIV diri sa Pilipinas. But mao katong i-point out ni Dr. Cham na there could be a gap in the reporting lang due to the pandemic. So this time, si Dr. Cham was speaking from the Vicente Sotto, no, a government nato na side. Naay support always kay ang gobyerno di mo gani siya makabuhat sa lahang mandato
kung walay suporta gikan from other partners, especially ato ang mga society, civic society na, ang mga NGOs nato. So, si Miss Queenie, who is from the AIDS Society of the Philippines, is joining us. Unya, I'd like to ask first, Miss Queenie, no, can you share with us a little about what is AIDS Society of the Philippines? Well, actually, AIDS Society of the Philippines is an organization which is dugay-dugay na yun ni sila, no? Mga 1990s pa ni sila nag-start. It's a group of mga doctors, no? Na kanang nag-form sila og organization nga ang ilahalan yung focus or ilahalan yung murag ilang goal is to kanang maghimo gani og mga symposiums, mga seminars related to HIV and AIDS. Now, the role of AIDS Society of the Philippines, or we called it ASP, currently sa Global Fund na funding grant is sila ang subrecipient no sa funding. So okay naaman gyud kanang murag hatagan si funder og kanang organization nga maoy mo man. So si ASP or si AIDS Society of the Philippines siya naka-focus siya to man the human resources. Kay apil man na siya sa amo ang support na maghatag og human resources sa mga sites namo, no? So we have 9 sites here in Region 7, but in the Philippines, in the whole Philippines, we have 38 sites. Okay, yes, but in Region 7, 9. 9, no? So they is it okay if I Yes. can Go ahead, Miss Queenie. Unsa ning 9 nato ka mga areas dinhi sa? Yes, so these sites are Cebu City, Mandaue City, Talisay City, Lapu-Lapu City, Consolacion, Danao City, Minglanilla, Naga City, and Toledo City. So Okay. you might wondering nganong 9 Ngano? naman? Yes, diba? Nganong 9? Nganong not all the provinces? Okay. So actually, naka-base na siya sa amo ang surveillance na aming si region or si DOH national na siya gibuhat nga surveillance no nga kanang pag 2015 dito mi nag-base kung asa ang pinakataas og kanang cases or kinsa ang pinakataas og katong group nga high risk in acquiring HIV. So we have key populations. We have 4 KPs or key populations nga sila gyud ang among gitutukan. So these are the men having sex with men or MSM, transgender women, the young key population, and of course since Region 7 is very unique no sa tanang regions, we also have the people who inject drugs. Yes, okay, oo. I was Miss Queenie, thank you nga na nimo na share nimo na because I was reminded just now nga this was one of the unique mode of transmission for Region 7, particularly for Cebu. Ang kining injection no kay like Dr. Cham shared earlier, the main mode of transmission in other areas especially is still sexual kanang ang pag-transmit no through sexual activities, but here in Region 7 mo katong ang through injection. So kanang Miss Queenie, I don't know, I'm sure we don't have latest data kung padayon ba gihapon ni siya no, and of course Dr. Cham, you're free to chime in if you know of anything no, but based sa imong gihatag Miss Queenie, meaning to say kaning 9 ka sites nato na identified by DOH based on their surveillance data, kining 4 ka high risk nga groups mo kini ang naa dinhi aning 9 prominent diri sa 9 nga sites. For the PWID only, wala siya tanan. Okay. Wala siya tanan, oo. Oo, pero mo ni siya gibasihan nganong katong 9 ka sites na pilian nato. Yes. For the project. Yes. And then
the grant is also providing na kanang ko ano human resource. So we have registered nurse, our med techs, our case managers, and of course our CHOW or kanang the community HIV outreach worker, no? Okay. So pero ang tawag namo nila is CHOW. Okay. So kining nine na to ka size, Miss Queenie, they all have this kani nga personnel, kini nga manpower. yes, naa sila. Some of the sites, we have other 4 sites na wala sila registered nurse but they preferred na medtech kay amo aramang gipapili ang mga social hygiene physicians or ang mga kanang ko ano na as MHO kung kanang kinsa ang ilahang gusto nga kanang pilion either sa nurse ba or sa medtech. But for the case managers, we amuan silang gi-assign sa mga primary care facilities. So only sila ang katong mga social hygiene clinics nga pwede maka-dispense o maka-enroll og kanang koan clients for ART or antiretroviral therapy. Katong treatment, no? Yes, Naabatay, I don't know if naaba mo yung mga posible ba, Miss Queenie, nga ma-expand usab, no, ang sites na to, not just gi-base na to aning surveillance data. I'm asking this because sama sa giingon ni Dr. Cham ganiha, they're also receiving for confirmatory testing coming from the other provinces like Bohol, Negros Oriental, and Siquijor. So far, nakatutok pa for now more on the 9 sites, puro siya Cebu province because of course understandably naaman din ni ang highest volume, no? But are you also eyeing to expand also in the other provinces? Possibly ba kaha? Well, actually, thank you for asking that, no? Kay, since the grant itself will be ending this December 2020, it's a 3-year grant, but there's another grant, Global Fund Gapon, so it's a good news kay, of course, padayon ng atong programa, no? For next year. It's a 3-year grant gihapon, and then ni murag medyo ni taas na ang amuang or ni daghan na ang amuang sites. Oh, good. Oo. So muning naagihapon ning 9 mo expand lang. Yes, we expand in provinces na. The provinces. Oo. That's good news kay sama sa base sa ato ang nahibaw-an ni Dr. Cham, no, nga although sila pa ang Vicente Sotto pa ang naay kaning RIVDA, but the end goal of DOH is to capacitate the other hospitals in the other provinces no, nga maka-conduct sab silang testing nga dako nga tabang kung katong ato ang AIDS Society of the Philippines can expand to the other provinces also ang support kay inyong gihatag. Miss Queenie, so far kay mo end naman data, no, by December 20. This would be the last year for the first is this the first o tawag na to nga first phase ba ni siya or kay naa naman tay second tranche or second phase next year? Kanang, I'm not so sure, but Doc Cham, kay bago pa manggod ko sa, but maybe si Doc Cham may idea kung ikapila na ni siyang around for Global Fund. Oo, nga. Maybe if it's the first, but, you know. This is not definitely the first, ma'am. Daghan na dyan. Daghan na dyan siya. Yes. So, with this round, siguro, no, for nga mo end until December 2020, so far, Miss Queenie, based on your assessment, kamusta man sabpod ang ato ang mga, no, like, ang imuhang mga, siguro, unsay monitoring that you're doing for the 9 sites? Yes, we actually, since, as I have said, mga outreach workers, so they were the ones, pre-COVID times, sila jud mismo ang muadto sa community to reach those hard-to-reach clients na kanang very risky or high-risk sila, no, ang ilahang behavior. So, sila, naghatag mi nila og targets. The targets are based actually sa katong estimated na mo nga pila among pangitaunon nga MSM, pila ang pangitaunon na mo nga TG.
kanin sila mga outreach workers namo, we have a recording and reporting system. And we called it the dashboard, no? It's an online. We upload the encoded na log sheet para makita dayon ni either ni region or sa ilahang supervisor sa social hygiene physicians kung pila ang ilahang na-accomplish for this month. And then the reporting or the reporting itself sa Global Fund, amoa siyang i-marry with the National, with Epidemiology Bureau. If naabay nagdoble, nagpa-test, oo. Kay naamang good kay uban, labi na kung turned out, the client turned out reactive, no? It's not yet positive, but reactive. And then, dili sila kadawat. Wala pa gani naabot ilahang confirmatory as what have Doc Cham said. The more nga iprolong ang waiting sa client, the more nga makulbaan sila, magtumbling na ilahang huna-huna no nga hala uy unsa man should positive ba ko na or not. So yes, the RIVDA is a really big help na para mapadali tanan ang process, no, para to shorten na pud ang kanang ang struggles at siguro sa ato ang clients. And so the mechanism na gibuhat sa amo ang meal team or ang MNE namo sa Manila is they consolidate all our reports and then they will marry it with Epidemiology Bureau and then find it kung kinsa ang nag-double, ang nag-hop o kanang treatment hub para magpatas balik kay dili sila kadawat nagduwa sila murag dali ra man kaayo to uy sure ka ato na pud ko sa lain at ako sa Sotto kay hospital man jud siya kanang mga ingana gani nga kuan kanang mindset sa atong clients which is I cannot blame them bitag siguro no mo adto ta og laboratory tag laboratory magpa kuha ta og dugo and then of course kanang it's natural. So, kining testing this Queenie, this is for free? Yes. Okay. So that's why naay cases nga they hop no from one lab testing to another kay libre naman siya, which is good news. Kay meaning to say ang wala man so easy to get yourselves checked kay wala may bayad. Ang COVID testing may bayad pa gani sa private agencies, no? And but this is it's kaning atong community HIV outreach worker with the pandemic. Did they stop going out because of the community restrictions? Oh, that was the hardship no sa amo ang part sa program kay everything was kanang nakuan jud siya na paralyze. In HIV ha nga kanang kuan they cannot or since under man pud sila nako I cannot allow them as well to go in the community kay ilaha pong safety ang ako ang ginahuna. So we actually discuss with Global Fund with the funders and they understand because it's not just Philippines nga na kanang na-affected even sila. Diba? So they understand and nang gipangitaan na namong paagi that's why nag-online reach me. Okay. Naanay virtual nato nga pamaagi karon. Yes. Thankfully sa ato ang technology karon na atay Facebook, na atay mga online dating apps, mga Grindr, Blue, Instagram, Twitter. So gimapping na mo asa man ang mas daghan og MSM nga kanang nagmapping me and then of course I understand also with the parts of ang outreach workers nga dili sila kanang ready for it no kay kanang for the past ang technology for the past 3 years one-on-one or personal jud nga mo admin sa community mag-conduct og kanang HIV basic HIV nga kanang discussion and then suddenly boom nag-pandemic and then we have to do other way para lang nga kanang ma-reach ninyo inyong clients. Because di ba nag-ECQ ta so walay gawas-gawas ang mga tao so basically ang katong mga naka ibutang nato og nakakuan ba sila kanang naka unprotected
naka-sex ba sila without any protection pre-COVID. And then, what we don't know, kato di ay siya, kay naade ay siya Naana, HIV. tinuod, Oo, so tinuod. of course, na-lockdown siya sa ilahang balay with ibutang nato og naa siya asawa, na siya pamilya. Of course, ma-transmit siya to sa iya. So kami, gunaw na nami, oh my gosh, musaka yun ni ang kaso, kundi man gani HIV, STD, or STI. Oo. Mauna, no, these are really good points nga na raise nato din una, no, ang challenges nga makita gid dato ang gisulti ni Dr. Cham nga di gyud ang 1% is really Yes. it's not a faithful representation of what is happening on the ground when it comes to HIV cases in Region 7 unya. I'd like to ask siguro Dr. Cham also and Miss Queenie, no, both of you, are you expecting by next year when things are new normal na, no, hopefully naana ba kahay vaccine, but should things normalize, do you expect nga na mo shoot up yun ang cases nato here in Region 7 particularly? Dr. Cham, ikaw say una. Sa kung tanaw mo musaka gid siya, Ma'am Rachel. Last week nag-meeting ang Asia Pacific nga about gender violence and sexual health. Tapos one of their speakers was somebody from the UNAIDS. Based sa ilang studies, no, ang ilang 2019 nga year-end report, ang Philippines na ang considered nga fastest growing HIV epidemic in the entire world. So, ang saka sa atong cases is 207%. 2019, Doc, no? Just last year. So, ingana siya, I don't think nga kay much of the kanang reason, ang pinakadako nga rason nganong ang kaning HIV sa Philippines sigigsaka, a lot of that has something to do sa behavior sa mga tao. And I don't think nga in just a matter of months na change na ilang behavior nga by next year mutarong na gina sila. Basically, kung sa ilang naandan nga, listen mo na utruhon na nga itong behavior. So, take time na siya. So, I don't think nga kanay karon na control lang tungkol sa mga lockdowns, na yung mga quarantine nga measures, mga ingana-ana. Pero kung back to normal lang ta, mag-business as usual ta, ang kana po ang ilang mga behavior, so back to normal sa jit na siya. So, mura naman ko na siya nahabit na nila, lisod kaayo siya i-control. So, aside sa kanang mga sexual encounters, kanang mga injecting drug users, kapila man ganyan ang uban sa ilang mo undergo og rehab. Pero mo fail lang gihapon, pila ka months di ka nakagawa sa rehab, mo balik lang gihapon kay kana lisod i-change ang behavior sa tao. So I don't think nga mo kuan siya. Okay, murag kining duha, no, ka population. These two groups ang people who are kanang actively na doc. What's the proper term for that? Kanang na sexual, who is sexually active. Sexually active nga group, especially katong MSM nga ginention the vulnerable groups. And unya dili pag yun not practicing katang na ay walay protection, no? Then and the katong population that are using injections, injecting drugs. So kining duha wala gyud siya pa so far. I think these are the two groups nga wala pa nato na catch during the pandemic, na wala gyud na engage kay because of the lockdowns. Ang gisulti ni Miss Queenie, no, na wala pa kalakaw ilahang mga HIV outreach nila, community outreach nila nga workers are because of safety health protocols that gi-impose, di pud maka-engage with his clients. Nunya, ang technology is also a challenge. I agree with Miss Queenie, kung naanad kag face-to-face, even this, no, kami gani nga we're doing already anad nami mo interview, but the challenge of technology dako pud siya kaayo nga hindrance, no, dako nga learning curve when it comes to using technology to reach our audience, to reach atong clients. So imong gisulti, Doc, no, that's really something to think about once ma-normalize na ang sitwasyon
kay baliko na pud nato to sila kato nga duha ka groups. We need to aggressively get in touch with them again para mapadayon unsay gains na achieve nato pre-COVID. So Miss Queenie, for AIDS Society of the Philippines, because I think kamo mangyud ang on the ground when it comes to being able to go out ba, na amo ang means, na aninyo ang you have the skills as well, no, and the people, the resources, human resources to do this. Like for next year, Miss Queenie, by 2021, naa na ba mo yung mga nakita nga timeline where you can start doing kanang going back sa inyong face-to-face engagements? Because I think mao kini ang critical nga part sa atong kampanya ba. Kay once na positive na kayo, already have the system, there are already systems in place, no? Naana tayo mga kanang institutionalized na treatment hubs. But the ones who are still at risk, pero wala pa, mao katoy inyuhang gitutukan. So for 2021, when you say nga naamoy expansion, na ba po'y kausaban unya sa inyuhang a way of kanang engaging with your stakeholders for agency? Well, actually, Miss Rachel, no, with regards sa katong among strategies nga magpadayon sa reaching them, no, nag-start na, actually karon lang nag-start na hinahinay na gyud nga outreach ginagmay, but with the guidelines, following the protocols of COVID prevention. Okay. So kanang dili pwede magpatapok, mga kanang kung pwede 10 lang, and then social distancing. We were providing them PPEs, face shield, gloves, yes, and of course face mask, no. Oo, and then nag-provide po mi og face mask for the clients para kuan kuno hay kanang murag amual aside sa kanang we're promoting na you have to be kuan kanang keep yourself safe. At the same time mura na po among incentives ilaha ba para sila mismo amo mga clients maganahan sila nga magpa-retest balik after 3 months if they turned out negative. No? And then for the next year, since wala pa man kahibaw kung kanang kanus-up pwede na jud, but we are actually venturing on the online na reach. And of course, part of budget for next year is to capacitate our outreach workers on how to actually reach our clients through online, kay dili man tanan gyud kanang kahibaw pa tech or dili pa sila techy kaayo. Tamang pud gud tay mga skills no, kay kung diretso lang pud mo na ganahan ka magpa HIV mo sa pagtuon mo na ko promiscuous ko kanang so kailangan na mo sila i-train for that para kanang dili ma-offend ang client. Mo ni no, it's really, I wish we had more time kay mao gining isa ka mga issues na always kini every time mo discuss mi ani sa PIA during our kapihan or press conferences. The issues are really very kanang makaingon jud ka ba nga medyo serious gini actually. It's really a serious public health issue kay even though records will show nga ni ups pero ang gi-share ni Dr. Chang nga year-end report nila projections by for 2019 nga taas kita ang pinaka hotspot na in the world, dili lang ni Asia. I think before it was Asia, but karon nisaka pa yun in the world na. So this is something makita nato nga bisag na pandemya, katong gi-mention ni Dr. Cham before we started, if I'm correct, Mr. Cham, forgotten pandemic, ang HIV. So siguro, this point in our discussion, I'd like to ask both of you, unsa inyong advice or unsa inyong mga hangyo ngadto sa atong mga existing nato nga mga clients, those who are already living with HIV, unya napadyoy pandemic, they're going through a lot of kanang emotions nga
na ay pandemic, maglisod ba sila? They have worries, they're anxious, no, about their accessibility to their medicines, the treatment. So for people living with HIV and for those who are vulnerable, katong naa sa risk groups na to nga kanino, even though siguro nahunong ang inunta ang normal activities, but since nag-MGCQ na kita, siguro mabalik na sila sa ilang habits pre-COVID. So nanay possibility nga mapadayo na nila unsa may atong mga reminders for them. So I'll start first with Miss Queenie from AIDS Society of the Philippines. Yes, siguro may take-home message lang siguro no sa ato ang brothers and sisters for PLHIVs, especially those who are struggling right now. Ang ato ang gi enrollan na facility no naa sila na ay case managers, nurses, doctors. You are free to talk to them and share kung unsa man ang inyuhang nasinati karon, because of course dili lalim no kami man gani nga kanang or kami man gani sa kanang mga providers galisod man gani ni unsa pa kaha nga naapod mo'y gibati or kanang naapo may gidala nga kanang kuano nga sakit nga kanang naay mga limitations saon pag access baron og kanang tabang. Well, aside sa accessing their treatment no, so I encourage you all to be strong, and then really it doesn't make you anything less if you ask help. Okay. And then for those mga friends nga kanang nagpa-test sa una, negative, I am encouraging you all to volunteer, no, voluntarily submit yourself for HIV testing, because knowing your status is a very vital nga kuano kanang vital siya karon. It's because kung mahibaw-an na yun nimo, if you're negative, then ipadayon siya, i-retain siya nga mag-negative jud ka, and then if you turn out reactive no and leading to positive na result, then don't worry, ideally it's not the end of the world. Yes, there is treatment, there are other things, support na kanang dili ma-end ang imuhang kanang life tungod lang jud ana. I think that's all. Thank you, ang Assistant Regional Coordinator from AIDS Society of the Philippines Global Fund, Ma'am Floriber Rubio, or si Miss Queenie, no? Daghan ang na-share ni Miss Queenie with us regarding sa ilahang services, support services that they are giving, and as well as katuyang mensahe sa atong sa ilang clients and people living with HIV and those who belong to the risk groups, no? Nga importante nga mo reach out mo because the services are there. It's only nga kinahanglan kamo ang mo reach out to access and engage with them. This time, akong pangayuan sa iyahang closing statement, and siguro also Dr. Cham, if you can include no for the public, kay stigma continues to be an issue as well when it comes to awareness about HIV/AIDS. Go ahead, Dr. Cham. Okay. So sa mga pasyente sa nag-start na sa antiretroviral treatment, amo silang gina-remind nga as much as possible dili gid ta mo palta sa pag-inom sa tambal. So amo na silang gina-remind nga tan-aw na nato ang atong stock sa tambal nga mga good for 2 weeks na lang gani ang nabilin, pwede na nga mobalik sa inyong mga treatment hub facilities, mga og refill. Ayaw paabutan nga usa na lang or wa na ginabilin sa imong tambal. Aya pagka magkaratul-ratul o pangita o unsang paagi nga maka-access og tambal. So, mas maayo nang naa kay sobrang stock kaysa kanang wala na ginabilin para nimo. Unya, mao po na ang among gina-remind sa ilaha nga ang mga treatment hubs, mga primary care nga facilities na anay mga naka-assign nga case managers nga pwede ra gyud nila sultian kung naa sila mga concern ana or kung maikog mo or
feel ninyo nga dili pagkay mo close nila, pangita mo og kanang mga suod ninyo nga amigo nga masaligan ninyo sa inyong sikreto niya, dito nyo ipahungaw kay sa karong panahon na importante kaayo nga stress-free, worry-free ta. Kay mo na siya, lisod ang atong panahon na dugangan pa natong mga ingon-ana nga problema, no? Sa katong mga tao nga naay high-risk behavior, ato unta ng wad-on bitaw ang paghuna-huna nga every time ta magpa-test, para atong giingon ni Ma'am Queenie nga, nganong ipatest mo kog HIV nga di mo kuhugaw og binuhatan, no? Ang HIV testing, usa ka na nga pamaagi sa ang kanang pagpa-test nimo for HIV, it's also one way of telling nga you are a responsible person. Responsable ka sa imong panglawas, mo na nga gusto ka maghibaw sa imong HIV status. The same reason nga magpakuha ka og BP, blood pressure para maghibaw kag high blood ba ka or dili, or magpa-test ka sa imong dugo para mahibaw nimo na ba ko'y diabetes or wala. So ana ra sad unta ang atong paghuna-una sa HIV testing nga. Responsable ko nga tao, gusto ko maghibaw sa akong panglawas, mo na magpa-test ko for HIV. Maprotektahan ako kung kagalingon, maprotektahan sa nako ang mga tao nga suod nako. Ana unta ang atong mentality. Pero mao man gid na sukad pa sa una naa gid ang issue about sa stigma and discrimination. So lahi na manggug kaayo ang HIV sa unang panahon o karong panahon. Sa una, ang HIV hadlukan gid nga makatakod. Pero karon pinaagi sa ilang tambal, basta di lang gid na sila mopalta sa pag-inom sa ilang tambal, ang HIV di gamay ra kaayo og tsansa nga mapasa. Gikan sa pasyente nga naa ni nga sakit sa ubang tao. In fact, sa Vicente Sotto nga kaambag clinic, daghan kaayo mig pasyente nga kana bitawng zero discordant couple. But pasabot ang usa positive, ang usa negative. Ingana, tungod sa treatment, pila ka tuig sila nag-ipon, wala gyud natakda ng ilang partner. Ang uban pa gani sa ilang mga partners nga mabdos, ipang monitor na ilang mga anak, negative sa ilang mga anak. Daghan kay niya na sa Vicente Sotto nga Medical Center. So katos ang giingon ni Ma'am Queenie no nga ang HIV is not the end. Sa imong, it's not a death sentence. Sa among katong naa pa ko sa actively involved pa ko sa treatment program, nami pasyente sa una nga 73 years old. Nasa may mga pasyente nga naabot na og mga 60s, mga senior citizens na, and kung tan-aw nimo sila nga diagnose sila when they were in their 30s and late 20s. So nganong nakaabot sila og 60s og 70s? It's because of their treatment. Ang kasagaran ato nila, mga minyo to sila. Negative ang ilang mga asawa, ilang mga bana, pati ang ilang mga anak during sa time nga na sila HIV, negative sa sakit. Kaya mo na siya, tungod sa tambal nga wala sa una karunaan na. So importante ra gid kaayo nga wad una nato ang kahadlok, kasuko ba or unsa ba nga feeling sa kanang mga tao nga naay HIV. Parehara sa nato nga kung ganahan ta respetuon sa ubang tao, mo po na ilang gusto nga respetuon ra pud sila. Dili kinahanglan nga kaluy-an nato ilang sitwasyon. Dili na mao ilang gipangayang. Ila ra gid nga pagsabot o respeto isip usa ka tawo nga kinahanglan respetuon nato tanan. Thank you. Daghang kaayong salamat. Ang clinical pathologist from the Department of Pathology of the Vicente Sotto Memorial Medical Center and currently the coordinator for the Rapid Diagnostic Assessment or RIVDA confirmatory testing, Dr. Chamberlain Agtuca. Thank you po kaayo, Dr. Cham, no, for all the inputs na nahatag ni Doc Cham, not only for the testing but also katuno for the treatment, ang kaning unsay angay natong mahibaw-an regarding HIV kay information and education dili magsugod tanan, no, para diha makasabot ta unya diha pod once we understand the issue mahibaw ta unsay angay natong response. Nasa day problema regarding aning HIV testing, no, kay karon man god nanatay Lazada, nanatay Shopee, nanatay Usada. Pwede raman gud sila magkapalit og testing kits online. Okay. Atong hinumduman nga tanan nga test kits nga naa gibaligya sa Philippine market, niagi na siya og screening sa Department of Health nga reference lab ug sa atong FDA, Food and Drug Administration. So naay uban nga mga kanang kits, HIV test kits nga naa mapalit nato online lang nga wala na siya ni pasar.
sa I atong kuan. So kapila mi ana maka-encounter no nga maglalis mi sa pasyente kay minsan nga ni positive man ko sa inyo nga negative man ko sa akong gitest sa balay. No, so mi gamit ani order na mi online og kits. So lahi gid to kung ang ni perform sa test trained nga HIV proficient medtech at the same time ang kits valid nga kits nga katog yung na validated by the Department of Health na National Reference Lab ug sa atong kanang FDA, Food and Drug Administration. So meaning to say, Dr. Cham, naa na mo'y reports nga nadawat ani nga naay mga testing kits bought online. Yes, ma'am. Oh, I see. Okay, so meaning to say they have to be careful about this, Doc. Dili pa angay gihapon nga mopalit og testing kits. Amo gina-discourage kay dili mo punta ka siguro pod sa quality. Bisan pa siguro og branded to siya pero ang packaging, ang proseso sa pag-ship ana niya exposure sa high temperatures, pwede mo na mga guba ang kit nga dili na siya. Okay, namna siya mga kanang prescribed nga temperature nga dito ra gid siya dapat nato i-store. May kay imo nang na-raise, Dr. Cham, no? Kay because, okay niya nga ako ganyan ganihan nga modul na lang unta sa ilang panimay. So nakakita natin na ipagi ron nga ma-order, ma-deliver. Sa balay. But still questionable quality and accuracy of these kits. Kay nanglan mo agi ginitanan sa FDA ug sa Department of Health nga screening. So, ang inyong office, Dr. Cham, is still advising the public to go to the laboratories for testing. For testing. Okay. Nga importante man sa good nga during testing naman good tay counseling. Partner din na sila. So, ang counseling kay para mapasabot sa iya unsa ang interpretation sa iyang test. Yes, exactly. Asa siya next mo adto kung reactive yung result or unsa iyang posibleng buhaton next kung non-reactive yung result. I see. Okay. So, those are the benefits nga di po nila makuha with the test kits that they buy online. Okay, that's good, no? Na-raise na ni Dr. Cham. This is a public advisory nga dili kita mo palit aning mga be careful always with what you buy online. For now, it's still the testing that's being done at the laboratories ang gi-advise pa sa Department of Health tungod kay adunay proseso na screening nga gibuhat plus aduna pa counseling right after the testing. Naggot naman gyud ta og testing. Apart from the testing, HIV testing, we have also community-based screening. It's CBS. So the people nga nagbuhat ana or nag-initiate ana are the outreach workers. So these are the layman, no, they are not the medtechs or the doctors nga mooy mo test. So they are well trained or in performing the screening, no. So same gihapon siya og procedure sa HIV testing nga kuan og dugo and naa siya kanang mga dili siya counseling but it's more on kay ang pre-test HIV counseling adto man jud na siya sa testing facility buhaton. So kato siya more on a dialogue, no. Dali lang jud siya nga na dialogue para lang nga kanang masabtan pod sa client kung unsa ang iyahang unsa iyang gi-signan or nag-sign up siya for a screening, no. I think basic questions, no, siguro nga mapangut naalay questions, basic questions like ngano ni nga unsay sunod ani and then ang kuan niya miss date of last sex, is it protected or not ana siya. So kung mga basically katong mga kuan kanang mga gipambuhat nga high risk. Mao to ang pangutan-on sa amo ang outreach worker or sa CBS motivator. So if the client turned out active, that's the time the CBS motivator or the outreach worker will refer it to the treatment hub or a testing facility for another testing. That is the HIV testing itself. Okay.
Per libre gihapon ni Miss Queenie, no? Ang Yes. screening sa inyo. Libre gyapon siya, miss, kay Okay. part man siya sa Global Fund na grant na naay kanang logistic nga ikuan nga support. Okay, so for the benefit sa atong viewers, no, nadunggan man gyud nato ang sharing the discussions given to us by Ma'am Miss Queenie and Dr. Cham. Yeah. I think ang pinaka for me, no, ang takeaway gid ani libre tanan. Screening, testing, it's all for free. You can go na atay NGOs, community-based na mga Pati treatment, Ma'am Rachel. treatment is for Free po. free. Okay, so wala gyoy rason, no, nga dili makaduol, dili magpa-test ang atong mga risk groups, and even those who are living with HIV, with what Dr. Cham shared nga naanay senior citizens, they have lived productive lives living with HIV. So it's still naaragid na sa atoa gihapon, no, magikan sa atoa kay ang gobyerno ug ang mga NGOs na ana gi-offer na tanan ang services na kinahanglan nato for free. It's only for us na to go there and get ourselves tested so we would know our status. Unya mahibaw pud ta og unsa kini nga mga behavior ang makaposible nga mabutang ta sa risgo nga maka-contract ta, no, og HIV. Unya, be a responsible person by getting yourself tested kay mao kini diha magsugod tanan. The earlier you are diagnosed with it, nya kung positive ka, the earlier mas start ang imong treatment. So kato, no, na share man gyud ni Dr. Cham ug ni Miss Queenie nga even with the pandemic, abri ang ilang facilities, nagpadayon sila for AIDS Society. They found ways, no, strategies to reach their clients. Unya, good news for next year kay magpadayon ang ilahang ang funding nga expand pagid ang project to other provinces, and the RIVDA from DOH nga naa sa Vicente Sotto karon lang ni Abre, but already, no, they have been receiving a lot of samples, nag-process na sila. Unya mo expand sad ni in the coming years to the other health facilities nato so that the provinces are capable also, no, of giving this kind of testing, doing this kind of testing. So sa atong mga naminaw karon gikan sa Cebu, Bohol, Negros Oriental ug Siquijor, nagtan-aw sa premiere nato dinhi sa DOH Central Visayas, hinaot unta, no, nga katong mga impormasyon nga nakuha ninyo karon, inyo sab kini nga ma-share sa inyong mga kaila kay mao kini ang klase sa impormasyon nga angay gyud nato nga ipahibaw, nga importante magsugod tanan sa awareness sa information. Unya di na kita pataka o pasagad, no, o share information nga questionable kay kini straight from the source nakuha nato gikan sa Vicente Sotto ug sa AIDS Society of the Philippines. Unsa inyong angay mahibawan kabahin sa HIV/AIDS nga programa sa gobyerno ug unsa ang mga matabang sa atong mga partner agency sab ngadto sa atong mga tawo nga adunay siguro, no, kabalaka or pangutana kabahin sa ilang status o nagduda sila or dili, naa ang testing, naa ang screening libre all the way until the treatment. So kini si Rachel Nesha gikan sa Philippine Information Agency. Salamat sa atong technical team gikan sa DOH nga maoy nag-facilitate sa ato ang virtual interview karon. Nya padayon gihapon nato, no, nga naa pa ang COVID-19, wala pay tambal, wala pay bakuna, padayon ta nga mogamit sa atong mga mask ug ang face shield kung mogawas kita. Unya, be a responsible person by practicing ato ang health and safety protocols, no? Frequent hand washing, pagda og alcohol, bit-bit og alcohol ug mugawas mo aron ma-sanitize pud ninyo ang inyong area ug services that you touch. Unya, importante mo follow kita sa Facebook page of the Department of Health ug ang Bida Solusyon nga kampanya nga programa sa Department of Health. Maayong gabi ug amping tang tanan. Iba-ibang itsura, iba-iba mag-isip, iba't ibang nararamdaman. Pero pagdating sa HIV, lahat tayo apektado. Ang Pilipinas ang may pinakamabilis na pagtaas ng mga kaso ng HIV. 31 katao ang nadadiagnose na may HIV kada araw. Get tested regularly so you get peace of mind.
get treated, and live free. Kahit sino, pwedeng magka-HIV. Pwedeng ako. Pwedeng a-catch. Pwedeng ikaw.